So atong topic karon is all about sa mga nagadula og Mobile Legends. So atong topic karon is all about sa mga nagdulang Mobile Legends. So ako po isa pugo sa mga ML gamer. So nagadula pugo ana. So ako ang paborito nga hero kay akong uyab si Odette, kay maogid na ang pinakagwapa nga hero sa Mobile Legends. Tapos muna akong ginagamit sa mage. Kung mage user ko, ay mage user madjago at saka MM user ko. So akong ginagamit yun kay si Odette kung mag-mage ko, pero kung mag-MM ko kay si Leslie. Yun akong ginagamit basta mag-MM ko. Pero ako ang tank kay si Johnson. Kay kung once manggod si Odette ulay pamasahe, dili na nanako siya atuon sa Central Bank paburingon, pasakyon na nako diretso. Ana siya. Kung mag-fighter pod ko kay si San, si Monkey King. Kay prepremig na ang unggoy. So katong mga nagadula og ML, so pwede ko nyo ma-add sa ako ang ML nako sa akong email account or sa email name nako. So i-search lang ko ninyo Gibo la pud, so makita na ko niyo dito. Then kung makita na mo na naga-follow mo sa ko ang dula, so ipalubak labot na mo. So katong gusto magpatudlog about sa dula sa Mobile Legends, so magtan-aw lang mo sa YouTube. Simple lang man gayo para daghan ta addict ba. Then sa mga uban nga kanang addict na jud kay sa dula, so ay huy dong ay mo palabig sig dula dong kay basig kuan na mo ana. Kung sa na may tabo sa inyo ha. Depress ako ang mag-start ko og dula alas 8, mahuman po og alas 2 sa kadlawon. Mura na kog ango na. So kung gusto mo makipag-party sa ko guys, i-search lang ako ang name sa email, Gibo lang. Gibo tapos tuldok Gibo. Tapos kung makita po galing na video, paki-subscribe na lang pud ko. Ay lang pud ko kalimti. So kato lang guys. Thank you so much. ขอเธอที่เข้าไปเป็นมะเร็งกินของเธอน้องของแดงมาลองมะเร็งมักมาลองปอมเป็นลองแกงลองเล้งในชีวิตเธอขอเธอที่เข้าไปเป็น